sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan, niining ang dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sandra. Sa dili pa ako isugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Million Miles Away. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Punta, Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Sandra. Uy, nak. Unsa may balita sa inyong gitrabahoan karon nga isikyo naman ka? Padayon gihapon mo o paundangon na pod mo? Gipaundang man pod mi ma. Dili baya pwede maka-operate ang mga KTV bar karong panahon na. Dili sad ko mo kumpiyansa mo, uy, mahadlok ko. Ay, maugyod, nak. Dili ni ka kumpiyansaan ning bayrusa. Ay, mangita lagi ko paagi ani nga makakwarta ko ma. Yun saon na lang taon, nak. Ikaw baya mo gisaligan din, he. Ayaw ka bala ka ma. Mangita ko paagi. Suwayan ako og kontak si Arcelo ma. Basin o na siya ika-offer na ako nga trabaho. Nausa man ning umi ka na kong payot, uy. Di man ko replyan. Sige na magpangsin sa akong chat sa messenger. Ay, tawagan ko ni siyang cellphone, B. Dili na ako undangan, hantod nga mutubag yun ni siya. Hello? Hoy! Arcelo! Uy! Nausa ko ka, di man ka mo reply. Uy, bayot! Shirley na ko karon, Shirley na. Di na ko Arcel, no? Kaigat ka di mong bayuta ka, uy. Asa di ka? O sige kabisihan? Nag-stream ko, day. Ha? Asa na? Kuan, na application nga pwede ka mag-live streaming. Then, andayamos nga, magkuha ni mo ani, mag-convert ni mo into cash. Wow! Kanindot gud ana. Papila ko, pi. Nagnahalan kay kong kwarta ro panahon na. Naundang among trabaho. Ang uunyo niya mag-unsa raman ka ana. Kuan, bukanta, or masayaw, or bisan nun sa god, basta dili lang bastos. Kanindot good. Kayo! Sa man, interesado yung ka? Kay, tudloan di ka kung saon. Sige, sige. Suwayan ko na. Masa? Mopil ka ng live stream? Oh, love. Tudloan mo ko ni Shelly Bayot kung saon. Itaglim pa ang mga kwarta ko eh. Noon sa. Apil mo hinuong ka na. Gusam ka na. Magbubo. Lito. Tag-amigo. Nandiyo ka pagkabigaon sa. Ayaw kong tawag bigaon, ha? Kay wag ko magbinuangi mo. Ikaw, no? Pagkaan ni magnaong sa? Ikaw pa'y mag-iningon, anak? Dili naman utak ka bata. Pero nagsaligi hapon ka na ako. Magsaligi hapon ka sa akong income. Unya karon magreklamo-reklamo ka sa akong paagi nga makakwarta ko. Isog na ni mo sa. Mamuiboy naman ka. Oh, kani sobra ka na. Abi ni mo, mas may pag magbuwag ta. Magmalinawan pa ko rito. O sige. Dakul kay kag-ura. O sige. Magbuwag ta. So, ingon ana ra girl. Okay na. Okay. Ready na ni mo account. Pwede ka na magkichikahan sa mga tao aning application. Girl? Ay, babae? Shelly. Wala no. Naon sa mga oy? Ay, pasig una sa imong ex. Oy, nga way ayo. Gigamit naman ganiya, oy. Amot nga nilipatol ka tong irresponsabling dako. Wala ko magdahom. Nga ubos di ay kayo iyong pagtanaw na ako. Wala! Pasig una niya, oy. Sige una. Basta ma-enjoy ka ani nga upday. Sure ko, malingaw ka ani. O, malimutan ni Mas Lito. Malimtan ni mo. Promise. Sige, sige, Bayot. Suwaya na ni nato. Ipaila-ila ko sa mga friends ni mo, ani.
Okay? Nag-live na ko, girl. Ah, nanisod! Nanisod! Oh! Oh! Uy, ka-update ni Chad! Hi, Chad! May ipapakilala ako sa iyo, Chad. Co-host ka. Dali. Tapos, on cam, ha? Hi, Shelly. Yan, okay na? Kagwapo ko na niya, Day. Siya good na. Yup! Usa na sa close friend na ako, Dore. Daghang ganun nag-fans, kaya nagigwapo man. Dali, pag-istorya mo, pag-ilailam mo. Ang mauwaw ko, uy. Na? Hi, miss. Oh, ako? Yup. Siya ba yung tinutukoy mong best friend mo, Shelly? Yes, Chad! Siya nga. Paano mo nalaman? Sabi mo maganda eh. Kaya, alam ko na agad. Sige. Okay, kilalanin niyo ang isa't isa. Chad, ha? Aliwin mo ang best friend ko, ha? Alam mo, kakahiwalay lang yan sa boyfriend niya. Huy, Shelly. Kachikadura good ni mo. Tinulita. Ay, Chad, ha? Ikaw na bahala sa best friend ko, ha? Sure, huwag ka mag-alala, Shelly. Ingatan ko si Sandra. Ha? Joke lang, Sandra. Pero seriously, ako ang bahala sa'yo pag nag-stream ka. Tuturuan kita sa mga dapat mong matutunan dito. Salamat, Chad. Huwag kin masayop si Shelly. Magkalingaw gid ni nga up. Naatay maka-istorya nga lain-lain nga klase sa tao. Mga taga-lain-lain sa nga lugar. Sama ni Chad. Bisan og naa siya sa Manila. Murabig, dugay na nga kaila. Siya mo ipermin ako maka-istorya. O, abot ba? Nagkadugay. Nagpangita naman ko niya. Ay, hindi ako mahimutan kung dili ko makakita niya. Kung kikadaadlaw na nako siyang ka-istorya. Ug tungod niya, dali ra kaayo na ako nakalimtan si Lito. Ang ka-busy sa phone, ah? Ah, Murag na nagmay something ni Chad, ha? Kamu na perme mo istorya sa stream? Oh, wait! Para may contact sa inyo mga personal number? oh, bayot. Ngas, Chad, ay, gusto man makitabi. Ug, day, sweet kaayo siya. Pandut, kaya siya ika-istorya. Ay, basi ma-in love ka niya, ha? Okay ra. Pero maglibog ko usahay niya, day. The way siya magdag-istorya, no? Murag na kagusto na ako. Pero wa man manguyab. Tagdugay ko may mahuman og istorya. Maabtan ni kadlahon. Mo ba? Nagkaruhan na siya, day. Basig mag-asyom rag ka. Nak, Sandra, Oh, ma. hindi ba ako si Lito? Nangita ni mo. Nakoy labot pa niya mo, uy. Palihog lang, ma. Kung moari siya, ayog atubanga, ma. Pero nak, gusto man ko no siyang makigbalik ni mo. Wa na ko'y gusto niya, ma. Gawas nga irresponsable, nakamino siya nako. Nak, pasaylo ako. Pero naa na magud siya trabaho, nak. O gani, nihatag siya kwarta. Unsa? Ugi mo gidawat, ma? Nak, na problema ko kay papahuwaon na ta din hisabay. O ta kabayad sa abang. Pwede na sila magkapapahawa na to, ma. Nga isiki pa man ron. Wa tay mahimo na kung papahawaon gyud ta. Maong nidawat na lang kus gihatag ni Lito na. Nakaila ko niya, ma. Kana kanidawat kas kwarta. Naibaw ko nga, mangayon na siyang pabor ni mo. Oh, na, siya gid, ma. Si Lito gining nanawag. Tubagan na lang, nak. Og ingna nga, bayra na to kung baka kwarta ta. Hello? Hello, Sandra. May utang na kita. Salamat ha nga. Naisugot ko naman kita ta. Pag-order sa... Nga ano na ta? Dili na, oy. Salamat na lang. Ni ako aron sultihan ka. Nga una sa tanan. Wa ako may paw nga gidawat ni mama ang kwarta. Og ikaduha, bayran ti ka kung makakwarta ko. Ina kinahanglan. Kinahanglan yun. Aron dili ka magsamok-samok pa nako. Sandra,
Love. Palihog lang, Lito. Ayaw na kog sa muka. Kaya ano man? Nalagay lain? Ha? Nakakita kay gipulin mo ako? Hinaya ko na nagtingog ni mo. Tumag ako! Oh! O malipayo na ko niya, bisag ug way na himong kami. Okay na? Sandra, Tama na yan. Masaya na sana ako na wala na kami. Kahit konti, wala na akong nararamdaman para sa kanya. Hayaan mo lang siya. Palitan mo na lang kaya yung number mo. Wala pa rin kwenta. For sure, pupunta yun dito sa bahay. What if hahanap ka ng friend mo, tapos ipalabas yun na boyfriend mo siya para tigilan ka na niya? Ewan ko. Wala ka bang nagugustuhan ngayon? Chad. Ikaw. Meron. Pero, ewan, masyadong complicated. Sigurado akong madaming nagkakagusto sa'yo. Ang ganda mo kaya. Nasad niya yung style nga maka-inlove. Ay, ako naman nagkasultihan sa akong feelings para niya, no? Pero lain na sa way, Sandra? ko. Sandra, okay ka lang? Chad, paano kung may nagkakagusto sa'yo, tapos sa app mo lang nakilala, anong gagawin mo? Iiwasan ko. Ha? Hindi kasi ako naniniwalang may forever. Kung hindi kayo nagkakakilala personally. Chad, Kaya kung may magugustuhan man ako, o may magkakagusto sa akin, iiwasan ko. paano kung ako nagkagusto sa'yo? Kalimutan mo na yung sinasabi ko, Chad. Sorry. Please, kalimutan mo. Gusto din kita. Pero, Sandra, sabihin mo ng duwag ako pero ayoko ng LDR. At lalong ayaw ko na makipagrelasyon sa taong na-meet ko online. I'm sorry. Chad, sa kadali ra sa panahon na mo nga nagkailaw, nadutlan gyud ko ni Chad. Padayon gihapon ang among friend. Pero doon na nagay kalainan ang among tinabdan sa usa-usa. Pabantay ko nga gilikayan ako niya kinihinay. Pero ako, padayon ang akong feelings para niya. O ako na lang ang itago sa akong kaugaling. Dinhi na lang ko kutob o daghang salamat sa pagtagad nining akong tao. More power sa RNN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Nelly, 29 anyos, minyo og may tulo ka mga anak. Taga Jose Abad Santos, Davao Occidental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kaminyoon, sa akong anak, o sa bahay nga akong napundar. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang usapay akong anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Si Rolando di ang amahan anang imong anak? Uy, hinaya ng tingog ni mo, Belen. Uy, kibasig may lang makabati. Anong gitago man na nimo oy? Hasta ang imong mga ginikanan, wag ganit nimo tugaan kung kinsay amahan ni Mia nga akong kinugos. Imagine, tulo na katuig si Mia. Nakaako ka sa pagtago sa mong gidugayon. Toyo ko nga dili ipahibaw kung kinsa gyud ang amahan ni Mia. Kay dili ko gusto nga ipaila siya sa iyang amahan nga bakakon. Unsa? Ingon siya, dili pa siya andam nga mahimong amahan. Apan may lain man di siyang gipamabdusan. Useless lang gihapon konsultihan ko siya nga mabdus na ko sa iyang anak, dili ba? Kay ang pag-ingon pa lang niya nako nga dili siya andam nga mahimong amahan. Nagpasabot lang kana nga dili siya moangkon sa among anak, di ba? Ay, wa pa gani ka mahibaw day kung dili ba gina siya moangkon. Basta, naglagot kong Rolando nga may lain siya.
Maong dili gid siya makakita sa among anak bisag kanus Nelly, Malipayon ako karon uban kang Dennis Belen. Gidawat ko niya bisag angkan ako. O gimahal niya ang akong anak sama sa pagmahal niya sa iyang duha sab ka anak. mauna na ron. Kay Minyo og may anak pa gid nas Dennis. Sa barangay lang sila gikasal sa iyang asawa, uy. Ug wa ma-record sa PSA ang ilang kasal. Ha? Sigurado ka anak day? Yes, tay. Amo na nang gisubay sa PSA. Wa na ma-record. So, pwede raming magpakasal po ni Dennis. Unya, ang inahan lagi sa ilang mga anak ni Dennis. Day Belen, dugay na silang buwag, uy. Ang iyang asawa, mo yung binuang ug una nila. Nakaanak pa man gani ni sila ing laki. Ambot ni mo day nili ay. Gilikayan ni mo si Rolando kay nakapamabdos og lain. Apan karon, nakakaanong lalaki nga may asawa, niya doon na pagiduha ka buok anak. Day Belen. Karon mo tuon ang imong amiga nga dili balido ang mong kasal sa inahan sa akong mga anak. Magpakasal ba ta nili? Unsa? Tungod lang sa gisulti sa akong amiga, magpakasal na ta? Kay pa umang ko ba? Daghan pa ang gi-question anang atong panag-uban kay ang nahibawan sa kadaghanan nga minyo ko. Maluoy ko nimo nga maaan kang akong kabit. Dennis. Unya na lang tingali. Kanang andam na kita. Gusto kong magtigom pa ta. Plano pa na ko nga manarbaho sa Manila aron makapundar-pundar patangdaan sa dili pa ta magpakasal. Ha? Yes, Dennis. Plano kong mamundar tadaan para sa atong mga anak. May tiket na gid ko alang sa akong paglarga sa Manila. May trabaho na gid unya ako sa Manila. Nini! Kisa pa nigon? Oh, Rolando? Pwede bang mag-istorya ta? Unsa pa may angay tang istoryahan? Bahin sa tong anak. Salamat kami sugot kang magsuldo na ta. Mga ulo na ta. Yan naman yung pagkaon nga akong gi-order para natong duha. Diretso ako sa pagsulti. Unsa imong toyo? May anak man ay ta. Ganong imo maning gitago diri nako. Mangutana ka pa? Sama! Unsay gibuhat nimo nako kaniadto? Gibiyaan ko nimo Rolando. Tungod kay wa ko mahibaw nga may anak na ta. Apan may gipaangkan ka sa lain, di ba? Siya ang akong giunungan. Kay siya ang nahibaw anak ko may anak nako. Kung nahibaw pa lang unta ko, nga kita doon na sa tay anak, ikaw nga akong unungan, Mili. Tungod kay ikaw nga akong gimahal. Ayaw na lang taan na, uy, Rolando. Kana, kay nakailis ka na kog lain, buot pasabot wa kay gugma nako. O pasaylo ako. Sukad nga gibiyaan ko nimo, giisip ko na nga wa ko'y Rolandong gikaila. Og wa kay anak nako. Nili. Grabe ang akong kahiubos sa amahan sa akong unang anak. Nainsulto ang akong pagkababay, dihang nahibawaan kong may lain pa siyang gikarelasyong babay. Maong gitago ko gyud niya ang among anak. Ug tuod man, nakatrabaho gyud ko sa Manila. Hangtod nga hinahinay kong nakapundar og bahay namo ni Denise. Dihang nagkatigom-tigom na ko, nagpakasal mi. Malipayon nga nag-ipon sa among matawag nga amo nagyong kaugalingon nga bunga sa akong pagpanarbaho sa Manila. Hangtod nga namabdos ko sa among anak ni Denise og nasundan pa gyud ni og usa. Wa mi problema si Denise sa akong anak og sa among mga anak. Apan ang mga anak sa una niyang kaipon ang akong problema. Unya, Dili man ka namo, mama. Maong ayaw og pangasaba namo. o lagi. Dili lagi mo na ako anak. Apan pagkangan nga anak mo sa inyong amahan nga ako ng bana, og niya ka mo ipon na mo, obligasyon ako ang pagpanto ninyo isip inyong stepmom. Palihog lang sad, ayaw na sad nang pwede ra ko ninyong ulion, pwede ra sang di. Respetari sad ko ninyo isip kaduhang asawa sa inyong amahan. Ay, pag hinilas-hilas, uy. Asawa. Nga si mama man ang asawa ni papa, dili man ikaw. Kabit ka lang kuno, ingon si mama namo. Unsa? Nahibaw baya mo ha nga kami ang gikasal ni papa ninyo? Diha mong nitambong sa among kasal ni papa ninyo. Ang ingon ni mama, siya gyud ang asawa ni papa. Gikasal kit sila. Apan gipiki ko na ninyo ang mga papeles aron nga makasal mo.
pagpantay, kay ikiha ka sa akong mama, kay kabit ka lang kuno. Unsa? Sige, ako na mga og pasensya sa gipanulti sa akong anak ni Mangel. Susuran mo ko na sila sa ilang inahan. Unya. Unsaon man nato ana din. Kung ikiha kita sa ibong asawa. Di makaduot ng iyang kiha ni mo Kay kita'y kasado. Invalid sa among kasal. Kay wa man na mapasa sa PSA ang among marriage contract. Mong ikaw ang legal kong asawa nili. Dennis. Ay, padahan na ng mga istorya diha. Anong hudrat-hudrat sa inahan sa akong duha ka anak. Kay siya ang unang nakasa namong duha. Mas una siyang may anak sa laing lalaki kay nako. Dennis. Kariyot lang. Unsay at... Oh, Nakaila ka na tingali nako. Sonia? Ang inahan sa mga anak ni Denise? Maayo kay nakaila ka. Tuod, ni ako kay nakabalita kong gibayan ka man kunong Dennis. Hatagi ko og bahin ani kung dili mo gustong akong ikiha. Unsa? Ako taon ang naghago og pundar aning among bahay, dihang nga narbaho pa ko sa Manila. Apan ang unang asawa sa akong bana, nagtuo nga ang iyang kanhi bana ang nagpatukod ani. Gisamok na hinuon mi niya og sa iyang mga anak, nga wa makagusto sa akong kamagwangang anak, kay anak ko lagi sa dihang gipaangkan ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makiha ba nako ang amahan sa akong unang anak nga wa magsuporta? May pagkuwang basab ko kay gitago ko ning bataan niya. Apan nahibaw naman gud unta siya karon. Apan wa man gihapon mo suporta. Husto lang ba nga dili ko ipailan niya ang bata? Kay responsable man sab siya? Ikaduhang pangutana. Matod sa akong nabana karon, nakasal siya sa iyang unang asawa sa barangay lang. Apan dihang among gisusi sa PSA, wa man ma-record ang ilang kasal. Balido ba ang maong kasal? Ikatulong pangutana. Ikiha ko ko sa unang asawa sa akong bana. 7 years naman silang buwag. Ug una man siyang nagbinuang sa iyang bana. Ug unang nakaanak sa laing lalaki. Madutlan ba ko sa iyang pagkiha? Ikaupat nga pangutana. May napundar kong bahay dihang nagtrabaho pa ko sa Manila. Apa nagtuo ang unang asawa sa akong bana, nga ang akong bana ang nagpatukod ini, ug mangayo sila og bahin. May katungod ba di ay siya ani, nga dugay naman silang buwag? Unsaon ko pagprobar nga ako ning hinaguan? Ikalima og katapusan, punto personal. Lain ang amahan aning akong unang anak. Nakaanak na sadmi sa akong bana ron og duha. Apan kining akong bana, may duha sab ka anak sa una niyang asawa. Apan daog-daogon man nila ang una kong anak, ug wa sila respeto nako. Unsaon ko sila sa pagda nga madawat nila ang una kong anak ug respetuhan ko nila. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nelly. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako pod gihapon as usual mga sukintig paminaw ang inyohang madungog naginusara gihapon sa kahanginan. Gimingaw na ko nimo partner Dr. Obra, kumusta naman ka? Magpaminaw lang gihapon ko sa iyahang tingog kung iyahan na pong turno sa paghatag og tambag sa ato ang mga letter senders kabahin sa punto medikal, no? Pero og punto legal gani na mga sukintig paminaw, ako ginanyong madungog. Of course, lain-lain o klase-klaseng mga problema gyud ang pwede na to mahatagan og tambag tubag og solusyon. Punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema sa mga ginadiling droga, kinsa ng mga nag-suffer karon og nag-undergo mga depression, ayaw gyud mo kawagtang og paglaom. Naarag yun gihapon, isolusyonin tanan atong mga problema sa kinabuhi, no?
Nindot ra gyud gihapon ning mabuhi ta bahalag na ay problema kay kaning problema lumalabay ra man gyud ni. Wa may problemang di gyud nato kaya, wa po'y problemang way solusyon, wa po'y problemang way ending. Naa gyud ni ending tanan, naa gyud ni kasulbaran tanan, no? Dasig lang gyud mo tanan mga suking tigpaminaw. The less you respond to negativity, the more peaceful your life becomes. O, tinuod yun na. No, mobitaw na nga, kung dili kayo ta magsigig dibdib aning ato ang mga problema sa kinabuhi, no? Mas gaan ang ato ang paminaw, kalma lang unya, mas makahuna-huna, makapaminsar, tagtarong, nga pwede gyud nato mapangitaan og kasulbaran. Mo na, kamo, na ganing may mga problema din ha, isuwat lang na, no? Ug ipadala diri nato. Naatay email address suliran_612@yahoo.com. Naapod tay Facebook account kini ang akong Suliran official writers page, or pwede sa gyud ninyo ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Gikan sa Jose Abad Santos, Davao Occidental ang ato ang letter sender karong adlaw. Ay lang yun mong kaguol. Taguon ni nato siya sa pangalan nga si Nelly. Hello sa ato ang mga listeners from Jose Abad Santos, Davao Occidental. Maayong adlaw ninyo din ha. Kumusta man mo? Kumusta man ning mga ginikanan nga nag-online class? Wa pa ba mo na ugtas? Kalma lang, mami, nanay, tatay. Okay ra na, unsaon taman, no? Namang yun ning pandemya pa. So, agwanta lang ta sa usa taning online class niya. Kita pod, mga teachers, ako teacher man ko, muhatag gid kang gamayng pagsabot o konsiderasyon kay dili lalim ang online class. Lisod baya gyud siya katunon, lisod pagtudlo, lisod pod pagkaton. Magsinabtanay lang tang tanan, napay signal way klaro, ang leksyon way klaro, no? Na ako'y isa ka estudyante nga ang anak sa akong kaila, gipa-demo sila exercise, gipaambak. Unya kay ning ungot na mura hinog abat kay sa picture sa maestra wa man mutugpa. O pakalanding ni ungot man, no? Natampaita gani mga signal gid mga suking tigpaminaw. So ato ang letter sender, no, si Nelly, nani siya ay mga pangutana kay paangkan man ni siya, no, ni Rolando. Unya na ay problema gamay ang ilang relasyon. Maong wa niya ipaila ang mga bata sa amahan. Wa pod mahibaw si Rolando nga may anak di ay sila. Ning bag-o lang nakahibaw ramang dito si Rolando nos drama. Apan, bisan pa og nahibaw na si Rolando, wa lang gihapon mo suporta silang anak. Away gamit lagi. Naminyo siyang Dennis ug naa na sila'y duha ka anak sa unang asawa ni ini. Kasal si Dennis sa una niyang asawa sa kasal nga diha ra gihimo sa barangay. Naabaday kasal sa barangay. Diha ilahang gisusi ng maong kasal sa PSA, wala kini ma-record. Dugay na silang nagbuwag si Dennis ug sa iyang asawa nga si Sonia. Una kining nagbinuang sa kaminyuon nilang Dennis ug unang nakaanak sa laing laki. So nagpakasal sila ug nag-ipon silang duha kaanak ni Dennis sa unang asawa. Apan way respeto niya ang mga anak ni Dennis og nagsamok-samok karon si Sonia nila kay mangayog bahin sa balay nga napundar nilang Nelly katong nagtrabaho pa siya sa Manila. Murang gubotag yun. Sige lang, ato ning hanayon. Makiho ng pangutana, makiha ba nako ang amahan sa akong unang anak nga wa magsuporta katos Rolando, may pagkuwang basab ko kay gitago ko ning bataan niya apan nahibaw na manggod unta siya ron apan wa man gihapon mo suporta. Husto ba nga dili ko ipaila niya ang bata kay irresponsable man pud siya? Okay, una sa tanan, ang kanang bata maabot yun na punto, hindi man na anak sliking kawayan, budi man gud na pwedeng maanak nga way amahan. Sooner or later maabot gud na punto mangutana gud na siya kinsa akong amahan. Ang akong pangutana nimo, baka kanday nimo imuhang anak kung kinsa ang iyahang papa. Di bagod nga angay siya na kung nana siya'y buot, siya na'y angay mo decide kung unsay klase sa iyahang amahan. Respetaran ba niya or di at least kibaw siya ug wa nimo gitago ang kamatuoran ug mabuo pod ang iyang pagkatao kay makaila siya kinsa siya ug diin siya gikan.
Now, sa pagkiha sa imuhang aning Rolando sa paghatag pagsuporta, of course, sa katong panahon nga wa nimo siya pahibaw ang man sag mangayo kaato nga wa man siya kibaw, so meaning to his end di siya obligado, pero karong kibaw na siya, wa pud niya ginigar, no, iya pud nang giangkon, so kabaw siyang na siya responsibilidad, no, og tulubagon anang bataa, so angay sa gyud siya muhatag og suporta og angay pug ka maningil. Ug di gini mo siya madagstorya, muna as usual mukiha ta para makapangayo tag suporta. Ikaduhang pangutana, matud sa ako ang nabana karon, nakasal siya sa unang asawa sa barangay lang, apan dihang among gisusi sa PSA, wala man ma-record ang ilahang kasal, balido ba ang maong kasal? Alangan, di gyud na ma-record, nga naman, kinsa may ni kasal nimo sa barangay, nga di man pwede mo kasal ang kapitan. Okay? Sa balaod, mga suking tigpaminaw, anime. Sa family code, ang pwede gyud mo kasal, una, huwes, no, kanang mga judges, RTC, MTC, Justice sa Court of Appeals, Justice sa Supreme Court, pwede. Kaduha, kanang mga pare, pastor, no, provided nga either ang bana or ang asawa, membro anang kapunungan or anang religion. So kung pare, no, sa Katoliko nga simbahan, dapat usan nila Katoliko. Kung pastor sa UCCP or Christian, dapat member siya ana nga religious nga community, either sila duha or usa nila. Okay? Now, pwede pod, no, nga kung pananglitan, himatyo na, kamatyo na, kaya naasod sa barko, naas eroplano, kana ragyod pong higayon na, no, pwede mo kasal ang kapitan sa barko or ang kapitan sa eroplano, no? Or pwede sad nga kanang ang military. Pero kana gyud laging kamatyo na, pero himsug og lawas, aw kana ra. Now sa family code na, pero gidungagan na og one more person, not in the family code but naa sa local government code. Kinsa may pwede mo kasal? Ang mayor. Ang kapitan in town di pwede. So muli jud pug kumatingala nga iniktan-aw nimo sa PSA, wa gyud to marehistro. Fake gyud tong kasal, and the fact nga wa siya marehistro, dili gyud to valid ang kasal, ug nagpabiling gyud nga single gyud, no, ang kanang imuhang bana karon. Ikatulong pangutana, ikiha kuno ko sa unang asawa sa ako ang bana, 7 years naman silang buwag, ug una man sad siyang nagbinuang sa iyahang bana, ug unang nakaanak sa laing laki, madutlan ba ko sa iyahang pagkiha, unsa may iyahang ikiha, nasusi naman nimo ngadto sa PSA, sa sinumar, wa man gyud kahay marriage contract, wa man kahay nakabutang man ka dito, no certificate of no marriage. So ay dili kaniya sa mayang makihawa, di kaniya makiha, way kihaw mahitabo, no. So ayaw kaguol ana, no. Ikaupat nga pangutana, may napundar kong balay dihang nagtrabaho pa ko sa Manila, apan nagtuo ang unang asawa sa akong bana nga ang akong bana ang nagpatukod ini, ug mangayo siya og bahin. May katungod ba di ay siya ani nga dugay naman silang buwag. Unsaon nako pagprobar ning maong hinaguan? Una sa tanan, ang akong pangutana, asa man unsa may ngan ana sa inyong declaration, no, imuha or inyuhang duha. Kay kung maski pag inyuhang duha, hindi man sad sila minyo, uso unsa may iyahang habol, unsa may iyahang katungod nga mangayo nga wa man sila na minyo duha. So dili ka mag-uol, samot na kung pananglit manggani nga ang tituluan ng maong yuta o ang deklarasyon na simungan na samot di siya kagukod, no, pwede gani mo siyang makihag trespass umuanhas inyo. Ikalima, og katapusang pangutana, personal man no, lain ang amahan aning akong unang anak, nakaanak sa mis ako ang bana karon og duha, apan kining akong bana naapoy duha ka anak sa unang asawa, apan daog-daogon man nila ang una na kong anak nga wa sila respeto nako, unsaon ka pagdala sila pagdala nga madawat nila ang una kong anak ug respetahan ko nila. Okay, di gyud kaayo ta ka blame, no, nga kanang sa imo ang sitwasyon karon medyo komplikado, labi na kung maora ang gid drag edad, unya medyo naanay buot, dako na nga ningning sud ka silahang kinabuhi, di gyud na ingon anak ka sayon, Nelly, di pud na ingon anak ka dali. Ang importante lang yun, kay sometimes man good, no, on the part of the child, ang ilahang loyalty,
naagyod sa ilahang kadugo nga inahan o ginikanan unya the fact nga gibiyaan ana sumura pud sila ma-threaten nga gipulihan ilahang mama or ikaw baron no stranger baya ka sa ilahang pagtan-aw. So naagyod na times nga kinahanglan hinay-hinayon gyud nimo pag sulod no ug pagkuha ang ilahang kilite or ang ilahang pagsalig o ilahang paggusto nimo dili na nimo pwede i-demand unya sometimes mas nindot manggod kung ang approach nimo dili ka kaayo no magpakainahan sa ilaha kay naa naman sila inahan mas maayo pa nga ang imuhang approach will be as a friend as a tita nila na dili kayo ka manghilabot no para makakita sila nga okay raman di ay ka no masaligan naman di ka ug makakita pud sila nga gipangga nimo ilahang papa wala kayo ka nakigbikil sa ilahang mama so I think kana pwede na siya that can be a start. Another siguro is mas maayog imuhang suryahan pud ang imuhang bana nga kung pwede mahinay-hinay o pasabot ang inyong sitwasyon. Di man gud nalalim sa mga bata kay gubot pud baya na ilahang hunahuna o pangisip sa ilahang sitwasyon karon no. So expected yun na nga naagid na yung mga resistance ng ingon ana pero daghan sa jud kaayong mga higayon na nga through time no nga mawa na ang threat, mawa na ang pain, medyo maklaro ug madawat na mismo ug masabta na sa mga bata ang ilahang sitwasyon unya makaibaw na gid sila og unsa ka silahang kinabuhi dili lang pud kaayo ka mo approach makasabot sila nga pwede man di ay og duha mo ang mama no ako ang mama nga tinuod ug ako ang stepmother so maabot gid na siya ng panahon and of course way kumo sa pagpangayo gid pud nato og pag ampo para mag-guided ta pirmi no sa ato ang buhat sa ato ang gawi ug sa ato akong isulti no okay og ginaginaot ko nga through that no in time nga magkasinabot ra gyud mo ug magmalinawon mo sa inyong banay. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o stay safe mga suking tigpaminaw. Maayong adlaw.